Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong padayong iampo nining atong misa Sabado human sa Badlis. Atong iampo ang kalinaw, kahusay o panaghiuli sa mga katawhan nga nagkabangi karon, labi na gyud ang kaning katawhan sa nasod sa Russia o sa Ukraine. Ang ato sa dinhing nasod naunta ang ato mga kandidato nga nang langsad ron para sa eleksyon, magtan-aw kanunay sa kabatuuran o mapaubsanon ang ilang kasing-kasing nga mangumpanya. Dili magdinautay, dili magpunay away, haron nga dunay kalinaw human sa eleksyon. Padayon sa natong iampo ang atong mga benefactors and donors, labi na gyud ang nagsige og palit sa atong mga slots para sa Kapilinya de Fatima nga consecration, nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya, labi na sa proteksyon o kalinaw o kalipay. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, kaluy pagtan-aw ang among kaalaot, ibakyaw ang tuong kamot sa imong gahom aron pagpanalipod kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kun likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan, musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok. Tultulan kamo kanunay sa Ginoo, ug tagbawon kamo niya sa maayong butang, ug hatagag kabaskog sa lawas. Mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan, ug sa tubod sa tubig nga dili gayud muhubas. Unya tukuron pag-usab ang inyong karaang mga syudad nga nangagunob, bangonon ninyo ang mga tinukod sa daghang kaliwatan, tawgon kamog mga tig-ayo sa mga nangagubang paril ug sa mga kabalayan. Nag-ingon ang Ginoo, kun dili na kamo magnegosyo sa adlawng igpapahulay, ug dili na kamo magtinguha pagtagbaw sa inyong mga kaibog sa adlaw kong balaan, ug ikalipay na ninyo ang pagtamod sa adlawng balaan sa Ginoo,
Kung pasidunggan ninyo kini, og dili na kamo magtuman sa inyong gusto o manlibak, nan magmalipayon kamo diha sa Ginoo, og tultulan ko kamo nga madaugon latas sa kabukiran. Tagbawon ko kamo sa kabilin ni Jacob nga inyong katigulangan. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tudloy ako sa imong dalan, o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Tudloy ako sa imong dalan, o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ipaabong ang imong dalunggan, o Ginoo. Tubag ako, kay gisakit ako, ug ako kabus. Bantayi ang akong kinabuhi, kay nahigugma ko kanimo. Luwas ang imong sulugoon nga nagasalig kanimo. Tudloy ako sa imong dalan, o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ikaw ang akong Diyos, kaluy ako, o Ginoo, kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipayang kalag sa imong sulugoon, kay kanimo, o Ginoo, gibaya ko ang akong kalag. Tudloy ako sa imong dalan, o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Kay ikaw, o Ginoo, maayog mapasayloon. Tugob sa gugma, alang kanilang tanan nga nagasangpit kanimo. Pamati, o Ginoo, sa akong pangamuyo, ug patalinghugi ang akong panginaba. Tudloy ako sa imong dalan, o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Diyos mo, magtutudlo, ania kami karon. Binuksan ng kasing-kasing sa
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Milakaw si Jesus ug iyang nakita si Levi, usa ka kobrador sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Mingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan ug misunod kang Jesus. Unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus ug didto'y daghang kobrador sa buhis ug ubang mga tao nga nakigsalo kanila. Pipila ka mga Pariseo ug ilang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, "Nganong nakigsalo man kamo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Si Jesus mitubag kanila, "Ang mga tao nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot og panagna sa Ginoo or pasalig. Tawag ni natog pasalig sa Ginoo, unsay mahitabo sa iyang katawhan kung magsunod na gyud sila sa sugo sa Ginoo. Labi na gyud kining sugo nga atiman na gyud ang mga kabus, ang mga nanginahanglan, ang mga dinaog-daog, atiman na gyud. Nya ayaw na mo pagsigig hunahuna sa inyong kaugalingong kaayuhan, kung dili maghuna-huna na gyud sa kaayuhan sa tanan. Matud pas Ginoo diri, mahimo unya mong tig-ayo sa mga nangaguba, tig-ayo og mga paril. Nya kani karon na daghan namang nangaguba tungod aning gubat, daghan na kunong guba sa kalibutan. Labi na gyud ang atong mga kabukiran nangaguba na, ang atong kalasangan naguba na, ang atong water table naguba na, ang atong kadagatan, mga corals nangaguba na, ang atong mga mineral resources nangaguba na tungod sa mga illegal mining, ang atong ozone layer naguba na kuno. Mao na ning duna nay global warming ug mao ni ang dako kay hulga, mas dako pa ning hulga kaysa gubat sa Russia ug sa Ukraine, kining global warming tungod ni sa atong pagsigig sunog anang mga basura, siging paaso anang mga factories, kaning atong mga sakyanan, mao kuno nay hinungdan nga naguba ang ozone layer. Nya unsa may gitawag ni Kristo kun sa Ginoo sa unang pagbasa, kun maminaw mo nako nya magsunod na gyud mo sa ako mga pagtulunan, di na mo magsigig supak-supak ug magpatuyang sa inyong mga gusto, tawgo na mo og mag-aayo. Kinsa may unang nakatuman aning maong panagna, ibaw mo kinsa? Ipanagna ni panahon pa man propeta Isaías, ang mga Israelita adto nangabihag, kuan sila ang ilang mga templo nangabungkag kay gisong sa kaaway. Nangandoy sila nga moabot na unta ang manluluwas nga mo'y motuman aning gisulti sa unang pagbasa. Natuman ba ni? Wa. Hangtod karon wa ni matuman. Ni samot man noon. Sa una sila, maligo pa man silang sapa. Karon di naman takaligog sapa, naguba ng sapa tungod sa kahugaw nga tuwa dito gihug ang tanang mga kaning hugaw sa pigiri o sa mga basura. Murag wa matuman, no? Na imbis unta to sa una nila dagko pa kanila mga lasang
nindot pa kaayo ang mga bungtod sa una, karon nangaguba na hinuon. Ana, ang dagat nila sa una nindot kayo, karon puwerte na noong pagkagubaas atong dagat ni samot na gyud kaguba. Kumparar kani og katong tuig before natao si Kristo, mga 2,000 years ago, pagkanindot pas kalibutan ato, healthy pa kaayo ang hangin, karon nagtap-tap na ta. Why nagmaskara sa una Prisko kaing hangin, bisan gani katong gamay pa ko, mga 1970s, 1960s, wa ko makakitag na ay magtap-tap. Ang sapa, maniko prami dito para among kanon, kanang mga uwang, kanang piyo, naidaghan, pakapinda yung baki, naidaghan maligo sa sapa, mo inom pagid may anang gaagay ay sa sapa, tubig, karon galana-lana na ang tubig, di na mainom, baho pag yun kayo. So sa manatuman ni wa ambot lang, pero gatong tanaw natuman. Kinsa may unang nituman? Si Kristo. Niabot yun si Kristo. Apan si Kristo nagtanaw na sa tinuod nga naguba. Kining atong kalibutan, moabot man yung panahon nga maguba gini. Ug duna sa diyoy moguba niini ang mga hinanib sa yawa. Pero si Hesus nagtukod og usa ka pundok sa mga tao nga mao'y muayo sa tinuod nga naguba. Ug unsa may tinuod nga naguba? Ang kalag tungod sa sala. Kining atong gipanghisgutan nga naguba ang bukid, naguba ang ozone layer, naguba ang tubig, baho na kayong atong palibot, polluted na kaayo, mga bunga man sa sala. Ang tinuod nga naguba, ang tao nga naay sala. Ang sala sa Garbo, niguba ron sa Ukraine, niguba sa atong Marawi sa una, niguba sa Hiroshima and Nagasaki, panahon sa World War II, World War I, 14 daghanang nangaguba. Garbo. Kinsay niguba ato? Ang nagda sa mga missile, mga bomba, mo'y nakaguba. Nya unsa man to? Garbo. Ang unang naguba, ang kalag tungod sa sala nga garbo. Kamemorize pa mo sa 7 capital sins. Kisay nakamemorize, taasan ka mo? Ay usabot, tinuod baka na. Memorize yan. Nadihay, gawas. 7 capital sins. Malimot ganita ng 7 capital sins, o niya ato ng mabuhat, guba gyud. Na, kami lang mga pari, unsa may kasagarang makaguba na mo. Kanang L-U-S-T. Daghan kayong naguba na mo, ana. L-U-S-T. Way siguro kininga wali amot makasod gani inas pari ng LUST, patay yung kolekta. Lagi kamo inyong mga bana unsa man say nasudlan, oy LUST gyapon ana kanang sigig pangita ng lami yun ana last ana kaulag daghan kay nangaigo ana. Hastagod si kanana ang Herodes panahon pang Juan Evangelista, igo anang kaulag iyang gikabit ang asawas iyang igsuon, purting kinabitay karon, purting homosexuality karon, nasunog ang Sodom and Gomorrah tungod anang unay sa babae ug sa babae, lalaki ug sa lalaki, mag-sex na sila, magminyo na sila, masuko na sila. Ingno ni katon si Lot, ingnong Lot, sala lagi na. Ayaw mo nang unay. Nga na, agis, sunog Diyos Ginoo ang Sodom and Gomorrah. Nangaguba. Guba. Sala. Kining atong parokya, guba ni, o magpada ko ana. Usahay mo, aksyon na ba kong kada? Nang saan nga, na masay daghan ko din yung sige sa kuangkuan. No, man say tahod sa pari, sud og simbahan, kita ni ani, ngari. Kinsa man say di kakitaan na nga ni amang koy antsuhos. Nagpalit gay ko ani ron kakita ko aning gagmayng litra nya pakito nang tandag ko. So simba ko intaw no. Pero makaingon sa testingan ka no.
Amo man na muduwa man na sa tungon ahona, porti nang muguba, gubon ana ang pamilya, gubon ana ang katilingban, gubon ana ang nasod. Unya labaw na ng number 1 kanang P, kanang pride, nya mo suporta ra ba ng A, kanang anger. Magkuyo gani ng pride ug ang anger, porting maghanang mga guba. Mao na rin hitabo sa Ukraine. Guba gyud. Nya dili pagagmay pa narong pagkagubaa, napay umaabot nga dakong pagkaguba. Pero diin gasugod, kalag. Tanawa ng mga taong daghag sala, ang naong maguba. Kana ding masuko, tanawang naong. Ini kasuko, guba yung naong. Kadtong naigo sa siyang kasuko, unsa man siya mahitabo? Guba sang naong. Ilingian na imong tupad ko no be. Naguba. Tanawa. Pero musod na ganinang pagpaubos, musod na ng matod pa diri ni Kristo, matod pa ni kanang diri sa atong ebanghelyo nga niingon gibiyaan ang tanan. Guba man gito si Levi. Nganong si Levi guba man? Pangwarta ang iya. Tax collector man to siya. Kasagaran ani mga tax collector, hingwarta na sila. Nya kusog sa na mo kurakot. Ambot ka karon. Wa na baka na sila ana. Bastas una mao gina mo na ang kanang mga tax collector sa una, isipon gina nga public sinner. Unang si Levi gitan-aw lang. Kuang gud to siya. Officer gud to. Pero gikuha ni Kristo, gibiyaan ni Levi ang tanan. Ug unsa may nahitabo ni Levi? Nagkumbira na siya kuyog ni Kristo og sa mga makasasala. Nanindot ng iyang kalag. Wa na siya maniguro nga ako rin makakwarta. Iya nang share ang iyang kwarta. Mabitan na kaning pagbiya sa tanan, mausad ni ang pagpalit sa salat. Kay kana mga taong di kabiya sa kwarta, di gina mo palit og salat, magsige man nagkwenta sa sus. Ana. Salamat ang naagit ay mga igsoon nga nibiya sa ilang pangwarta sama ni Levi. Unya mi-share na sa iyang kwarta ngadtos mga nanginahanglan, nagkumbira. Di ba? Natugong halin sa slot karon as of yesterday di ay 7,835 slots na. Di ba? Pakpak. Gamay na lang jud kaayo. 2,165 slots na lang ang nahibilin. Nya ugma na lang ni Kotob na tong baligya. Nagkinahanglan na tag mga pila man 100 katag 20 sana pagsulti. Nagkinahanglan na lang ta og 100 katag 20 ka slots. Di ba? Hurot na ni. Ang gatos ang balihon ang kinahanglan tag 20 katag 100 nga mopalit. Horot sa ni siya ugma. Pero og di kita kabiya sa tong kwarta magpunay tag kwenta mingon ta kadako ba na oy? Ana. Ang una gid ang tungon kadako ba na? Nabitay nangutana nako, Pader, consecrations kapilinya unya mo budget mo 10 million, kadako ba na? Nako pila may budget kung maghimo ka og production kanang Miss Universe, kanang Binibining Pilipinas. Kay ba mo pila budget ana? Ambot lang. Nya kinsa may atong gipapaso-paso ana. Ang atong mga igsuong babae nga mga gwapa in taon kaayo. Ato na lang taptapag gamay dire, diare, nya human papaso-pasohon, pakpakan. Nya dako kay budget. Unsa nakaha kun ang atong gi-intron o gipapaso-paso ang mahal nga Birhen Maria nga nagsabwag sa iyang mga grasya ngadto sa tanang katawhan. Gamay ra kay ng 10 million. Kay na pa may mga tukuronon dito, mga CRs, ang pagsiminto, paspalibot. Wa naman ni maapil sa kapilinya. Ang pagtukod og admin building, wa naman ni maapil. Lampiyon ra ni. So dili ra ang paghatag og stipends pare, apil na sa kutingali ani matagaan baka ko.
gamay ra kay na kanang mga pagkaon, gamay ra na, pero ang pagtukod sa mga structures in addition sa kapilinya mao ni ang makapadako nya. Kay kinahanglanon man ni inig adto ngadto sa consecration, kay asa man ato papundohon ang mga kaparian samtang maghuwat ana daghan ra ba kaayo di napay mga obispo ato ginang ibutang og lugar na tarong-tarong mo na ila sa nang gibudgetan ay nana ug sa future permanent structures na musuporta unya niining atong kapilinya ana. Para gud aning atong simbahan karon unsa pamanggid nganong mag-budget pa man tagdako kay diri di pa may tukuronong kumbinto na padihay atong gipangandoy nga social hall o mga opisina, napay atong grounds nga sigihan gyud atong trabaho karon nya magtukod pa gyud ta og dako nga multipurpose nga gym nga naay stage nga covered, di ba? Kana tingali patay na mong tanan una pa na mahimo. Pero magsige mong palit og slots, daghan ang mobiya niya mo palit, hurot na siya. Unsa may nahitabo ni Levi? Nahimo siyang naayo, nawagtang ang iyang sala sa kahakog, pagsintro sa kwarta, nahimo siyang usa sa mga apostoles ni Kristo nga ginganlan og Mateo. Og si Mateo nahimo pag yung ebanghelista, nagsabwag na sa maayong balita ug nagsuwat sa atong gospel. Naayo gid siya ana ug naghatag na siya kaayuhan. Kinsa may gasunod ni Kristo, ang mga apostoles nakatuman aning panagna, namiya gid sila tanan. Si St. Francis of Assisi, sila si St. John Bosco, St. Ignatius of Loyola, St. Augustine, di na ni malalis ha, sila si St. Vincent de Paul, Mother Teresa of Calcutta, kani sila San Roque, gani karon ang atong Santo Sonon, si Bishop Chupilo Kamomot, nagpakita nga ang ilang pagbiya sa bahandi, nakatukod og dagko kaayong mga kaayuhan sa kalibutan. Dili na sa atong physical, kay gubon maginisyawa, nga naam sa daghang yawanon, pero daghan kay nakonverter ang kalinaw sa kasing-kasing, ang kalipay, ang kabalaan sa katawhan ni abot yun. Gitawag din nato og conversion of sinners. Nagitawag ni Kristo og mga masakiton. Insa ang mga masakiton ray nagkinahanglag doktor, pero ang mga maiglawas wa magkinahanglag doktor. Kamo, gusto mong mahimong doktor o masakiton? Gusto mong doktor o masakiton? Kay gusto gani mo masakiton, hala sige, pakasa mo diha. Tanawa, di ba mga guba ginang inyong relasyon, kay masakiton, makaguba man nagrelasyon. Makaguba, oy. Tanawa, og na kay sakit COVID, guba inyong relasyon, i-isolate man ka. Nasa kay sakit nga kananaang matuyok imong utok, kana bang, saingan ana, kana nervous breakdown ka ba? Guba sa inyong relasyon, kay wa naman ka, iadto naman ka ng tambalana sa mga natuyok ang utok, di naman sa kakasaligan, ingnon kang panglabay, imo naman ang silaban, ingnon nimo nga paglungag, ang kayo naman o isuod sa kaldero, adto naman maghaling og kayo suod sa kaldero, ang bugas naman o isugno do sila, mabali bang, kay nautok, mausab laging relasyon, tungod na sa sakit, pero ang sala di ay mas grabe pa ana, nganuman, kay ang kanang makasasala, dili ra na muguba og usa, muguba na siya daghan, muguba pag ina siya kinadak-an. Kaning atong simbahan, kanini ang nindot-nindot man ni, gubon ra nig usa ka makasasala. Tirahan lang ta dinig usa ka missile, lusno ni oy, 40 pang patay. Di ba? Wa mo tanaw na, pero ayuhon mahimot ang doktor, ang imong bana nga nagsigig pangabit, imong sigihag higugma, tambala nimo sa imong gugma ang iyang kaulag, maayo gani na, sus daghanas malipay, nganuman hastang mga anak-anas gawas muanha na mas inyo, nya imo masa silang tambalan, tudluan man nimo sila unsay maayong himuon, di mga dagko to sila nga magdumot anang kaulag,
sus produkto di mis kaulag sa mong amahan, salamat in taon aning yang asawa nga buutan kaayo kani atong sundon dili ning amahan nato hadi mag propagate na sila dito purity, virginity, fidelity, di ba? Tungod na nimong asawa nga naghatag og maayong pagtulunan, pero imo sa nang balikason, imo sa nang yaw-yawan, imo pag nang ikondem, maliwat sa na sa imong bana, maliwat pa na nimo, kusog sa kay mamalikas, kusog sa kay mudumot, perting daghanang mga guba nga relasyon, no? Ang sala mo atong kontra mga igsoon, mo nang niingon ta diri sa atong tubag sa Salmo, tudlui ako sa imong dalan o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ang makasasala dili mo subay sa dalan sa Ginoo, dili pagyud mutuman sa iyang kasuguan, diha pagyud atubangan sa Ginoo. Pragod karon ana daghan din dili mutuman ingno nato nga kanabang panahon ba ini anhi simbahan ba and lingkod mo diri ha ari lang ko diri sa dili adto kuno palingkoron dito buot mo nako likod diri atubangan na ginas Ginoo mo supak pangyud nindog tayo pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Dios nakighiuli sa kalibutan ngadto kaniya pinaagi sa iyang pag-antos o pagpakamatay sa krus alang sa kaayuhan sa mga makasasala. Busa malaumon kitang moingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan mamahimong instrumento aron makabot ang kalinaw ug kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong nasod magpalbiling lig-on bisan pa man sa mga pagpanghulga ug kalisod, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios Teopilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong mga igsuong mihalina, makatagamtam na sa kalinaw ug mahiusa na sila uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Ginoo, itugot ug dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return in
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata kining sakripisyo aron pagpuypoy ug pagdayeg kanimo. Luwasa kami sa sala ug himua nga mag-alagad kami kanimo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasamutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi
ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, patuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Why sukul man ang pagmahal
alam ka na ipakita mo ang kamatayon walay gahom sa pagtugnaw niya na dako kalayo hinuluas siyang nidaog ug sa kamatayon nakabuto kung sudungon mo pagmahal alam kanino ipakita ko halos siya pagahisutan kay kini sinukod kung mabalhinon makitaon mo na ako sa hingpit kung tayo upasabta ako sa pagkamadali kasing-kasing ko sa gugma alang kanino. Mag-ampo kita, Ginoo, tapos kami mabusog sa gasa sa langit nung kinabuhi. Itugot nga kining misteryo nga among gisaulog magtabang kanamo sa pag-abot sa kinabuhing tunhay uban kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkahimong doktor. Mahimo natang tig-ayo niya kanus amo na mahitabo kun atong biyaan ang tanan sama sa gibuhat ni Levi ug mosunod gyud ta sa pulong sa Ginoo. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga misunod gyud sa pulong sa Ginoo nga nag-auhag nga ipaambit gyud ang atong bahandi ngadto sa uban nya pinaagi sa simbahan. Muna ang kaning namalit sa atong slots, congratulations. So sa makausap pa, ang atong halin as of yesterday niabot na og 7,835 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Kining 2,165 slots, dako-dako pa man ni siya huna-hunaon, nya ugma ra ba ni kutob, pero gamay ra kayo ni kun ato gyung paliton. Kitang tanan ba mamalit, hasta tong nakapalit na, usab mog palit, aron mahurot dayon ning niya. Kay total di man mo maalkansi, daghan man kayo grasya nga ibo-ubo kanato. Mahimo gitang tig-ayo o tig-palambo. Bitaw ng kining ato karong mga proyekto nakahatag mig dagko kayong kalipay sa mga tao nga nag-ambit og miapil aning atong mga projects, no? Nindot kaayo. So mo nay kuan. Naasad bitataroy atong mga kaigsuonan kaning atong sila si Day Bincia, Day Ima kanang nagpuyo diha. Ambit pud sila nato. Ay lang gi punan ang atong dan 3 meters ra man na. Ang ilang silang ginikanan karon ilang gipunan mahimo na siyang 5 meters. Atong pakpakan na sila diha si Bincia. Kanindot no. Ko kaning ni mauna gid ni ang di manitiguba tig-ayo gini kay maayong atong pag-agi, maayong pagtan-aw, mas mulambo ang atong pagtuo. Ug ang atong mga kabatan-onan ba, kay kanira ba itong mga batan-on di na kay magpakabana. Makasabot sila sa ngano man tong inyo man tong gipaputol inyong tanom diha lula or inday ingon din ka para sa simbahan. Sa inana din na siya no ato nang biyaan ginagmayng butang para mas dunay dakong ka ayuhan. Pag kanindot ug ang ato sa mga katigulangan
nga maogi na ning kamot aning ato mga yuta dinhi malipay kay magtan-aw kay i-congratulate man sa tong San Vicente Ferrer dito ron. Salamat ha amoy mga anak nga buotan siya na sa guy pare diyang buangon siya dili oy buotan na kusog kay na siya magsigbaligyag slat ana so unindot kini lipay stone langit aning atong gibuhat og dinhi na ma-evangelize nato. Congratulate kita ani. So padayon ta sa atong pagpalambo, sa atong pagtuo ug pagpanindot sa atong simbahan ug sa atong kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and